Sa niyang balihon guys, murag na brown na giyang ilaw. Okay raman. Luto man day pod. So ato na siyang ibalhin sa tong plato kay i-snack ni unya. Sa ang kuya og si Tatay Marlon kay manilang ganahan. Piniritong saging. Huni asuha. Sulabian day pug kadyo. Mura na magtag-pirno niya tong abuhan. Hi guys, aron alawan ni abot na ko. Ika ko gispilahan guys, dani sa kera makog jeep. Adto ko sa ubos ning hunong, da mo tungas ako dari sa mo. Uy, dako agdagom naman ipuwan pa doon. Madugay kay nagsakay ko kay nay padung na uwan. Timing jud ang pag-abot. Impalit buko ko dan niza guys, murag milk tea style guys. At sa mo pilahan na aguan lagi padung na tanawa guys. Na pakita mo na ho. Aguan randa ko padung. At tumag-amo adto. Aguan tara na guys. Na. Damo ko sa tajan good guys na. So location na guys is Kuan. Yato sa Masikroni. Ang kay Muslim village naman eh. Na may mga Muslim dani mang kuan. Mang labay. So that ato ko ni ambak. Na guys, Muslim village sa dani. Kana ka bagtan-aw datong among latayan danis kuan na. Nanay mga Muslim, so Muslim village na siya. So, na guys, Purok 4. Welcome to Purok 4 Muslim Village. Nani kamo guys, kamera man siguro Kristiyano dani. So dai ko guys, nagpirito ko dali saging kaya pag snack dalis ba kay na mamisaging. Hinog na pud ba kay mga lata na pud to silam sa abuhan, di na pud mapakinabangan. Aw hinon pod amagi po nang kuan bisag lata na. So guys, samtang maghuwat guys, sa mo pakiton sang gibuhat gahapon, nagtanom na ko og sibuyas. Mga dyan porma guys, marag na siya tanaw para magibutang sa atbang sa bahay kay marlami mo siya. Nagkuha lang po ko og murag ngani si Tatay Marlon gitabangan ko niya himo dani. So kauban na siya sa mga buwak kay lami mo dig view dari dapat sa may bintana. Mga nagyan porma guys, nya luy apod. Kaya dari luy ana gitanom. Kani Black Majesty siya guys, sinatag din ni Auntie Mimi, wa siya ning tubo. So da nagluy ana gitanom guys. Tapad sa silhig. So man siya porma. Murag kung siya guys, pure din siya nga taig baka sa niaging vlog. Kung nakatanaw mo, ako na siyang i-vlog pagpangkuhan ng taig baka to sa Kalubian, sa Tawid. So man siya guys, ay ang porma. A few moments later. Pag dung nalagi kagwangan na. Okay raman. Luto man day pod. So ato na siyang ibalhin sa tong plato kay i-snack ni unya. Sa ang kuya og si Tatay Marlon kay manilang ganahan. Piniritong saging. Lami ay. Nya ug ganahan mo guys inyong tuslo ag asin, asin kanay asukal. Ug damoy asukal nya kay nagka mahal na mag-asukal lagi nagka taas na og kuan nagpresyo. Maunang di salamat ta mag-asukal kay mahal na lagi pug asukal, tag 23 sa pong buok dres. Kuan. Uy na bukan hog kalata. Ana. Nag 23 sa pong buok asukal dres Davao. Man ni siya guys. Napadilaing batch to pahilaw patong uban. Ani pirito ko. Uy, ato sa ni iduso kay ara initan na gawti dyan. Sige. Kuan, agkayuin kayo. So guys, mo na tong mga hilaw pa ni siya pa ni naluto. Na. Kay lami biya po ni snack. Kagwang agay. Ato daghanon kay kasog mantika og gamay gagmay. Ha? Okay, plastar na. Luso sa nato. Uy, wa man ni siga.
A few moments later. So diara guys agato ang piniritong saging tanawa kaging gadyan siya pagkapirito na tanawa laman ninyo. Kay basi makaingon mo wa ko nang hunaw hinlo ng kamot guys kay bago pa ko nang hunaw. Tanawa arang kakaging gadyan siya pagkapirito. So mo kuha po to dani kay di man pud kadto daghan atong kinanan. Mga mantikaon di pud pasulabi kay di pud ta mamatay kay makamatay ra gadyan ni. Turan na sila guys. Maniaho ang kanon. So dira ka ang sinubang sinubah kan ay piniritong saging tanawan nyo guys. Lami kadto. So tilawan to ning mga kagingon kaning mga crispy pagka dito. Alay. Kaya manitiks. Lami siya guys, marag sadyo na siya lutuon. Nga. Lami. Gulik. Net. Ano guys, hilaw-hilaw na niyang likod kaya gas mantika. Pwede pa siya gamit itong piritog buwad. Ang tipid kay mahal nag paninda karon. Good evening guys, ya kadungog mo sa niron. Na. Gilarog tingog ang mga baki dari. Na. Lain na marag hadlekon nga marag banhaan. Kapungot ita katug, nadres kang kungan ag mga baki. Tara na guys, sud na tagbay kay gabi na.